Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Mga igsoon, niya nata sa ikaunom nga adlaw sa atong Misa de Gallo. So far, kinsa may perfect attendance, taas ang kamot. Wow, congratulations. Kinsa may mga first timer, ayaw pataas. Pero sagdi lang, importante makapadayon tagtambong. Ang atong mga pagbasa o ang ebanghelyo karon naghisgot og kalipay. Una atong iampo nga ang kalipay unta muhari sa tibuok kalibutan, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria. Magkahiusa na unta, malipay na unta ang mga katawhan nga gihasol karon sa mga problema labi na sa kagubot, gubat o sa mga krisis nga ilang giatubang o mga sakit. Ato sang iampo ang naghatag natog kalipay dinhi sa atong parokya o sa simbahan, ang ato mga benefactors and donors nga namalit og atong mga slots para sa atong mga projects nga unta lipayon sad sila sa Ginoo sa ilang kinabuhi matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, pamatia nga maluluyon ang mga pagampo sa imong katawhan, sa among paglipay tungod sa pag-abot sa imong bugtong anak nga nagpakatao, makabot unta namo ang ganti sa kinabuhing way katapusan diha sa pag-anhi niya nga harianon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sofonias. Awit ug kusog o katawhan sa Siyon. Singgit o Israel, pagmaya ug paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala, busa ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong adlawa, ingnon unya ang Jerusalem, ayaw kahadlok o Siyon, ayaw pakawadig kusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo nga inyong Dios, anaa uban kaninyo, ang iyang gahom, muhatag kaninyog kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo, ug diha sa iyang gugma, hatagan kamog bag-ong kinabuhi. Muawit siya ug magmalipayon, tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pangilin. Miingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo, bugal-bugalan, tungod niini. Ang pulong sa Ginoo sa Dios. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo. Kamo nga mga balaan, awitin ninyo siya ug usa ka bag-ong awit. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo. Kamu nga mga balaan, awitin ninyo siya ug usa ka bag-ong awit. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, uban sa lira nga may napulo ka kuldas. Awiti ang iyang mga pagdaig. Awiti siya ug usa ka bag-ong awit. Ayuha pagkablit ang mga kuldas, uban sa mga singgit sa kalipay. Ang laraw sa Ginoo nagabarug sa kahangturan. Ang hunahuna sa iyang kasing-kasing, lata sa tanang kaliwatan. Bulahan ang nasud kan sang Dios, mao ang Ginoo. Ang lungsod nga iyang gipili,
alang sayang kaugalingong kabilin. Ang atong kalag nagapabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing. Diha sa iyang balangalan, nagasalig kita. Singgit kamo sa kalipay, diha sa Ginoo. Kamo nga mga balaan, awitin ninyo siya ug usa ka bag-ong awit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay, nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo, kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan, awitin ninyo siya
og usa ka bag-ong awit. Kaning malipay ta, muawit man gid ta. Ana bitawng mga lalaki o babae nga bag-ong makauyab, magkanta-kanta na bisag yabag og tingog. Kana sang mga ginikanan nga ang ilang anak nalipay kay sila sa ilang bata, ila ginang kanta-kantahan, bahalag way lyrics, ila ginang kantahan kay malipayon man. Basta mo kanta, malipayon. Nya kinsa man ang giingon diri nga malipayon, ang mga balaan. Lingi ako no imong tupad. Ing naon sa man ka balaan o yawanon. Okay. Basta balaan, muawit gina, malipayon gina. Pero buangon gani, dato pa buangon, yawanon, di na makaawit ang naong anak kusmod gestanan. Nakaron unsaon man aron ta mabalaan, kinahanglan maliwat ta ni Maria. Unsa may kinabuhi ni Maria, mituo siya, matud pa ni Isabel, bulahan ka, balaan ka, kay mituo ka nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Kana bang pulong sa Ginoo nga mutuo ta nga inigtuman nato mahitabo gyud ang maong panaad, kana siguro gyud kang mahimong balaan. Musupak gani kas pulong sa Ginoo, mahimo gyud kang yawanon. Kinsa dinhi ang kusog kayong mutuo nga ang pulong sa Ginoo tinuod. Taas ang kamot. Daghan kayong mga yawanon. Jutay ramay ni pataas. Nya nasa ni pataas no anay. Ana. Pasabot depende pa din. Kana yung iisa yung kusog kay ang masadog imo ng midya-midyahon ingos Kristo ayaw yung midya-midya. Ana ra ba ninyo? Okay, tagaan ta mog second chance. Ang muisa mao na gid nay nituos Ginoo sa pulong sa Ginoo. Kanang di muisa ang gituhuan ana pulong sa demonyo. Sige, last chance lang ni ha. Kinsa dinhi ang mutuo nga ang pulong sa Ginoo tinuod gyud. Taas ang kamot. Ay, very good. Yawa, mura man sag tinuod. Muna si Maria, pag-ingon gyud nga magmabdos ka kay bisag wa ka hilabtig lalaki, musod nimo ang Espiritu Santo. Pag-ingon gyud ni Maria, sulugoon ko sa Ginoo, matuman dinhi kanako, sumala si mong pulong, mabdos dayon siya. Na mabdos dayon. Naiuban, nagsigi nagyog buhat sa pahilabot og laki. Sige sag panghilabot og babae. Nya dili gustong mamabdos. Si Maria, wa hilabti, mituo nga mamabdos siya. Ang uban, sige pahilabot, di gyud magpamabdos. Unsa man na? Mga yawanon. Sige, lingi ay mong tupad. Na okay ra kag mamabdos. Sige. Ingka laki manggod ko pader unsaon ako pagkamabdos. Basig feelings nimo mamabdos ka. kitang tanan og mutuo tas Ginoo, mahimo gitang inahan sa Ginoo kay matud pa niya, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Ang akong inahan matud pa ni Kristo kadtong maminaw og mutuo sa akong mga gipangsulti. Mao na si Maria kay mituo man nahimo dayon siyang inahan sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo kun mahimutang inahan sa Ginoo? Magdalata og kalipay. Mao na pag-abot ni Maria didto ni Isabel, ang naa dayoy nabati ni Isabel hastang bata sod sa iyang tiyan, miulpot si San Juan Bautista, niluksos kalipay kay si Maria nagdala og Ginoo, maayong balita, Ginoo. Ana, kana bitang mutuo gyud sa sugo sa Ginoo, makahatag gid nagkalipay. Pananglitan igingos Ginoo nga pamalit mog slat. Labi na ning ikhak kay ihalad nato ning adtos mga kabos ang inyong edad.
lipayo na to sila. Kada gid hato des opisina mo ingon kana bitaw mag-type ko nya na day ingon tagpila ganitong slot day. Ingon din tag 1,000 ang dopes. Siya unsa pag itoy usa ingon ikhak. Ako nga nag-type ba, muulpot akong kasing-kasing sa kalipay. Di man ko mulingi pero murag lipay kay wala na nasa ni palit ana. Pero kana ganing mobayad ako para kasal ingon pila ganito'y bayad ay nya ingon dayon ang atong sekretary kaning kuan sir ma'am kanang love offering kanang depende sa imong gugma sa simbahan ang labing dako nga imong ikahatag base sa imong gugma sa simbahan pwede lang 150 okay ra gid ma'am ingon dayon ko ga-type ko ako way batasan magpakasal nya 150 dili mayong balita Nago kani nagpakasal unya 150 ra ihatag dire unya ang ihawon aning baboy pila ka kabuok. Ang imnunon ani nga paliton pila ka kabuok. Ana nya ang ihatag dire simbahan 150. Mura sa tag himangod oy. Aka mo di ay kanang magdao Ginoo kanang masudlag Ginoo. Og na kay utang nya nasudlan ka Ginoo, mobayad man jud ka sa imong utang, di ba? O tanawa inigduol nimo sa imong giutangan, dai mubayad ko. Sus, muulpot ng kuan, oy. Okay, salamat ito. Dahil salamat kay dayana. Kay naminaw man kas Ginoo nga ningon, tumanag yod ang inyong mga saad. Ayaw mo pamakak. O, di ba? O, di, malipay itong imong giduol, kay gada man kas pulong sa Ginoo. Aka na sang giutangan. Kanang giutangan ba? Naam sa naisugo ang Ginoo, ingon, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Nakaron, natimingan man ang nanghuam nimo wa gid intay kwarta kay na ospital iyang anak, nya nagkasugat musdan. Karon ba? Karon. Ingon arong Pasko, nya igo ra kang mo smile. Day, Merry Christmas. Siya, Merry Christmas. Nya mura to magpanagan. Merry Christmas. Labi nagkaroon iyang saad kay ang iyang bonus o ang iyang 13-month pay mo iyang gisaad. Nya nahurot o gasto. Amo na. Nya mo smile dayon ka. Merry Christmas, day. Merry Christmas diha. Ana, nya musaylo din ka. Take care. Igsaylo to. Ay, Ginoo taon salamat. Salamat ka. Wa gyud maningil ana. Di ba? Lipay kay ito. Nganong wa man ka maningil tungod kay gagsugo man Ginoo ayaw paningil og bayad. Di purting lipaya sa nakautang nimo. Nya, masunod mo ana. Pananglitan ron ang imong bana nangabit. Ngabit imong bana. Nyagikan siya iyang kabit, nagbarog kas pultahan. Kaadlaw na imo siyang gihuwat. Unsay bation si imong bana, magsige nagduko-duko. Ang animal ning huwat ron ako animal. Sakpan jud ko ron ani. Nya inigabot na si imong bana duol nimo, mogunit din kaniya, "Dong, I miss you. Love you very much." Ana di jud ka mo hisgot din kagikan ana, kaon na ka, ana kaon. Ana imo jud atimanon ba? Kay matod pa sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. O ingon din ang imong bana, musuod mo na nga to CR, magpasangil mo na nga mo CR. Igabot ang nga to, ingon nila, Ginoo, pasaylo atawon ko, salamat Lord, salamat nga nakaasawa kong buutan, salamat kay Lord. Last na lang gini Lord, last na lang gini. Pero maulian siya, kanabang mura siya bagma, kanang di siya ba kasi imong sugaton, maingon ka, di kang animala ka, nagtuo ko, wako kibaw, di ka buanga ka, ana. Sus, ang imong bana, mura nagyawaan, ano, yan ang yawaan niya, tubang na kong yawaan. Way kalipay, way kalinaw, di ba? Kanabitang mo text na ako, maingon dayon, Father, kana ganing mupalit ko og 50 kabuok slots sa ikhak, kay 50 na akong edad. Basta, ulpot akong ginhawa dire. Labi na gyud katong ni-text nako, Pader, kuan lang sa ako ning panaad sa Ginoo, palit kog dopes, Pader, 100 ka slots. Nako la, tinuod ba kani o unsa kani? Tinuod bang yun kay gipadaman 100,000. O di susulpot ang imong ginhawa eh. Di ba? Pero moingon gani, way ayo ni kanang i-post ba sa Facebook, way ayo ning paria, sige man lang ni pangwarta. May sa keng ingnon, may ratagabaan ka. So kung magtuman ta sa pulong sa Ginoo, anha di ang kalipay.
Bay kamong mga ginikanan, unsa may sugo sa Ginoo, kasabaan ang mga bata o higugmaon? Oh, sige kano, ingna inyong mga bata kanang naaram diha, ingna sugod karon din agid ti ka kasabaan. Sige na. Sige na. Mga bata, mga ginikanan, ingna ba? Ana ha? Yeah, maingon ingna dayon sa mga children, ingna mark your word. Anya unsa man say sugo sa Ginoo para sa mga bata be? Magsigig tan-aw ng cellphone, magsigig duwa ng cellphone o mutahod sa ginikanan. Uy, niingon ang Ginoo, tahura ang inyong mamagpapa. Muna inig-ingon sa mamagpapa, i-off na ng cellphone kay mga tog na tadong. Off dayon. Hunong nagduwaan ng kuan kay magrosaryo usa ta. Rosaryo dayon. Sige, mga bata, mga batang ni Aaron din para malangit mo, ingna inyong parents, ingna, ma, pa, sugod karon, ako na gyud mong tahuron. Sige na, haron mo malangit. Hoy, mga bata, ang mga bata karon bungol. Tagaan lang tagtugtog, kapoy sulti. Mao na, og masupak na gitas pulong sa Ginoo mga igsoon, mubanos dayon ang kahadlok, kagubot, kaning kalaglagan. Muna sa atong unang pagbasa ningon, pagmaya kamo, paglipay, lukso sa kalipay Israel, kay naa sa taliwala kaninyo ang inyong Ginoo. Ayaw na mo kahadlok anang mga dautan, kay wa nay dautan nga makahilabot kaninyo. Muna ang atong mga kuan, ang atong mga santos, di gito mahadlok og yawa. Di gyud mahadlok kani San Vicente Ferrer, asa mahadlok yawa. Bishop Chupilo Kamumot, asa mahadlok og yawa. Mga satanism, di mahadlok Ngano man kuyog man yang Ginoo. Lingay mong tupad. Ingna mahadlok ag yawa. Gina. Pangutan daghan kay nato sus magkurog-kurog. Hadlok. Nabitay mo ingon ako, pader. Bendisyon ni raning asin, pader. Nakupila ka ba? Duha ka tupperware nga dagko. Ang daghan man kanistanan. Akong isigig sablig sa among balay, pader, kay para mahunong ang kanang magtingog-tingog ba. Nga dili ingon nato. Nako muhunong, igsablig. Siya, muhunong, pader. Nako niya, ikaugma siya, mutingog na sad. Iyan na sang sabligan mo nang iyang daghanon kay kada adlawan sig sablig. Nako ayaw na ayaw na. Kay basin hinuon og na igo na kasiyawa, kahadlok na may naani mo. Unyag mahutdan tas asin. Niganan mo, halala, wa nam desod. Matarantar ka. Nako isod ang Ginoo sa imong kasing-kasing, ayaw ang asin. Kay gilipat-lipat ra ka ng yawaan na. Gihadlok-hadlok ra ka. Isod ang Ginoo sa imong kasing-kasing, sunda ang sugo sa Ginoo. Siya unsa may sugo sa Ginoo pader nga related aning niang magsigig tingog-tingog. Ninako, ang sugo sa Ginoo nag-ingon, ayaw kahadlok ni adtong mupatay sa imong lawas apan dili makapatay sa imong kalag. Og tinuod gyud ng demonyo unya patyon kaniya, lawas ra nimoy mapatay ana pero imong kalag tuas Ginoo. Sige, adtuas inyo iuli ngadto kining asin ibili na lang ni dinhi kay magsige mami og luto dire. Ako na lang ning asin, i-donate na lang ni simbahan nya pakapinig palit didtog slot nya mukuyog na nang Ginoo nimo nya igtingog gyud didto istoryahe dayon di ako'y Ginoo og imo kong patyon diretso ko sa langit. Di ba muhilom na. Hangtod karon, wan agid ni balik ang nagpakuag asin. Wan agid siya mo balik. Ambot ni balik pa bagsimba. Ora, ngano man, basig wa na tumutingog. No, mawa man na. Tistingin ninyo, kanang imo ganing anak nga murag giyawaan, sigak ing mata, kay gikang nagsuyop. Testing nyo, gamitig pulong sa Ginoo, inadong, I love you. Di ba mo, bisag siga nagmata, bisag kagot ngipon may na, love you to ma. Na siya
Nya, tuog sa kuma. Nya, sige, take care. Ana. Igsunod, ma, ari sa kuma. Oh, asa man ka? Nya, suyop. Nya, sige. God bless. Ana. Oh, nindot kayo. Ang inyong relasyon ba, nindot. Pero supak-supak ka. Sige hig sulti, sige hig yaw-yaw. Di ba, unayon kag patay, ana. Mao bita tong nakoy kaila, nga gisige hag ingon sa iyang apuhan man ting ito. Undang na nang imong suyop. Unsa huwaton nimo mamatay jud ka, naong biya nimo, sige biya nagsiga imong mata. Unsa may gusto nimo matukhang jud ka, mapatay jud ka, nadugay nagmaoy biya ansa na bad trip bitaw nang ang apo kuhag kutsilyo siya sa dip ako mamatay patyon tamundaan gipatay gid niya ang iyang lolo ug ang iyang lula nga magsigig sulti niya. Oh, anong tutok ba mo nako? Tuo mo di mo patyon. Pero sige ingong I love you. Sige ingong I love you. Minus kayo ang patay. Kung kanang presidente sa Ukraine o presidente sa Russia, magsige na nagtiksanay, love you. Yung sa tungunan, love you to. Wapa ka maigo diha, isa wapa. Insya oy, di biya ko gusto nga masakitan ka. Ana, di, mutawag dahil na siyang mga general. Oh, withdraw. We love each other. Oh, di ba? Ana dayon yan, declare din ang kalibutan na hunong na ang gubat sa Russia o sa Ukraine. Kay mi-declare na ang kada presidente nga maghigugmaay sila o mag-istoryahanay sa malinaw nga pagsabot-sabot. Sus, mo ana din kalibutan. Yes. Ana, pero karon sige yung additional na sad nga mga missile, additional na sad nga mga tangke, pila na kabuk ang nangamatay, bugat oy. No? Bugat. Natis tingin na kanang imong gikiha karon tungod anang utlanan siyuta adto ana ing na dai ako nang i-withdraw ang kaso insang hanuan ako na nang ihatag ninyo. Salamat. Mugakos guna nimo. Mugakos na kaysa magsigi yung kag kiha, sige yung atubangay, sige yung tulisukay ang inyong mga naong murag bangayawa. May pag ang inyong igasto dito sa kaso, ipalit na lang nag-slot. Nya atong ipanghatag sa mga kabos. Nagoy mo palit na to din ni karog slot o ni hatag og donation 50 kasako nga bugas. Sunan ka ana? Di na niya igastog kaso Pilay kantidad ana ka? 50 kasako nga bugas tag napo kapag tag 5 kilo rice ang naa sa sulod. Dako kay nagpresyo Anong di man mo tuo? Tungod kay di man mo mubuhat ana. Adto magimo adto gasto atong kaso milyon ang gastos kaso wa gani kahatag og bugas or bisan na lang og tambal sa iyang silingan nga nagilaid sa kalisod. Una nawa na tay kalipay pulos na lang kusmod atong naong sigig paningil anang utang wa gay kapasalamat sa Ginoo nga ang iyang negosyo daghan kay ginansya. Sigig yapog pa 5-6, sigig 5-6, ginegosyo ang kalisod sa iyang isig katao. Mo nang gakusmod imong naong, bisag daghan pa kag kwarta, wa kay kalipay. Suko mo na ko. I love you. Sana all, no? Sige, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Sa yuta o kang Kristo iyang anak kabugtong Ginoo nato nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Berhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato gilansang sa krus namatay o gilubong mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, pangayoon ta sa Dios nga iya untang ablihan ang atong kasing-kasing aron motubod ang kalipay nga Dios nun. Busa diha sa pangama sa mahal nga Birhen muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami.
Alang sa simbahan ang lawas ug ang pagpangasawunon ni Kristo nga magpadayon si Kristo paglalang kaniya sumala sa iyang kasamahan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang nangulo sa kanasuran nga magmalaumon silang magmando sa ilang katawhan ug magpahibalo kanila nga sila mga anak sa Dios ug nga ang Dios nagmahal pag-ayo kanila magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang magtutudlo og tinun-an nga ang gingharian ni Kristo matukod dinhi sa kalibutan pinaagi sa pagdala sa gugma ni Kristo sa ilang kabanayan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga walay kalinaw ilabi na sa mga nanimuyo sa mga lugar diin naanay kanunay ang gubat ug ang gubot nga sila usab makasinati sa kaluwasan ni Kristo pinaagi sa mga malaumon ug manggiloyong tigpakigsabot magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer nga magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga naguna kanato diha sa pagtuo nga makadawat na sila sa ganti sa ilang mga maayong buhat magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, panalangini ang imong katawhan, dawata ang among gipangamuyo, diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, among langitnong inahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot
alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Human ikaw mapuypoy Ginoo, dawata ang mga gasa sa imong simbahan, nga sa imong kaluoy imong gihatag aron ihalad og sa imong gahom imong gihimo nga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, himuang kanunay namong panalipod ang among pagkalawat, aron puno sa maalagarong gugma sa imong kahalangdon, mabuhong kami sa kaluwasan, sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalipay. Nya kining maong kalipay mahitabo lamang kon kita magsigi og sunod og tuo sa pulong sa Ginoo nga tinuod, dili bakak. Ang atong update sa atong mga slots nga nahalin sa DOPS, ang atong halin as of yesterday, 15,136 slots na. Ang ato sad nga ikhak para sa atong mga kabos nga kaigsuonan, special slot ni, ang atong halin as of yesterday niabot na og 10,056 slots. Masipang pakpak sa namalit nato og slots. Salamat kaayo. Unya, naapay 39,864 slots para sa atong DOPS. Siguro na gid ni nga karong January pohon sunod tuig makasugod na kita ani og tukod sa atong kumbento kay niabot naman tag 15,136 ka slots. Nya ang ato sang ikhak special slots 9,944 slots na lang ang nahibilin. So dali-dali mo palit tag 100 ra man ni per slot, may tag mahurot ni karon dayong mga simanaha, karon na yung simanaha, no? Kay mahunong. Kutob ra ni sa December 31 ang atong pagpamaligya. Pero mahurot, wala na, hunong dayon ta. So ang inyong mga edad, ihalad ngadto sa Ginoo. 100 ang minimum, pero pwede sag muhalad mo og equivalent sa inyong edad. Daghan na ang mihalad og tag 52 slots, kay 52 years old na sad siya. Ako sad, nihalad sa kog 59 slots, kay 59 naman sa akong edad. Basig din niya ko kaabot og 60. Kamong mga 80 ng edad, 80 slots sa inyong paliton. Ay, pasalamat ba, Ginoo. Pero og 100 rasad inyo, usa rasad ka slot, pwede rasad gyapon. Unya, sa short catechesis, ang sakramento sa ordinasyon sa pagkapari og ang konsagrado nga kinabuhi. Mao kini ang mga kinabuhi nga magpuyo dinhi sa kalibutan sa kinabuhi nga langitnon. Sama ni Maria ba og ni San Jose ni as kalibutan pero murag tuan as langit gapuyo. Nya ang lalaki lang maoy pwedeng ordinahan sa pagkapari kay gisunod man ni sa mga 12 ka apostoles ni Kristo. Wa man mo pili si Kristo 12 ka apostoles og babae, sundon sa nato nga lalaki ra pulos ang mahimong pari nga Katoliko. Nya ang konsagradong kinabuhi kanang mga madre, mga religious brothers, papariha ra sad na namo, di lang sila makahimo og sakramento, pero ang kinabuhi mibiya sa kalibutan, wa magminyo, wa mangwarta, ang uban wa mangwarta, ang uban ang warta sad. Aron pagpaila nga sama ni Maria ug ni San Jose, dili ang kalipay nga kalibutanon maoy pangandoyon kung dili ang kalipay nga langitnon. So mao na siya, iampo nato ang atong mga pari nya dasiga sad nang inyong mga anak, mga pag-umangkon nga mahimong pari og madre aron maghatag og kalipay sa kalibutan. Nya iampo sad ang mga pari nga di sad mi mayawaan aron maghatag gid mi og kalipay. Salamat kayo. Manindog na tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaha-usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ato ding pasalamatan ang ato mga children, buutan kayo, atong pakpakan. Children, congratulations. Ndota.
Nya sa makatulo atong daygon ang mahal nga Birhen Maria pinaagis pagsinggit og Viva Birhen Maria. Tanan, Viva Birhen Maria. Viva Birhen Maria. Viva Birhen Maria. Masipang pakpak sa Ginoo sa mahal nga Birhen Maria.